Hello, good morning. Welcome din sa atong YT channel, Win Math Everyday. Og karon atong i-discuss ang domain and range of a function. Para masayod gyud ta kung unsaon pag-determine ang domain ug ang range sa usa ka function, ato sang i-recall unsa nang function, di ba? So ang function usa lang na ka rule, usa lang na ka law or a relation, no? Relation gikan sa x ngadto sa y. So kini nga relation is defined by a rule or a law. For example, kung aduna ta isulod dinhi sa x, unsaon nato siya pagdala dinhi sa y. So for example, kung mingon ko x plus 1, mao ni ang relation, mao ni ang rule in this x is move or map to y. So kung musudlan nato ni x og 1, so natay 1 plus 1 equals 2. Subot ipasabot nga kung ang x nato 1, ang iyahang padulngan is 2. Okay? So ang function is an ubiquitous topic in mathematics. Kanunay ni siya nga mulugwa kung adunay topic diha sa math. Importante di ay gyud ni kaayo. So atong topic is how to determine the domain and range of a function. Okay. So let us consider this equation y equals f of x. So ani nga equation, no? Ani nga equation ang atong isulod dinhi sa x muna dayon nang tawgo nato og domain. Ang resulta, no, ang resulta mo ni si y, no, nga tawgo nato og range of the function. Kini si f mo ni ang muhatag kung unsa ang rule, unsa nga relation giunsa nato pagdala sa atong x value ngadto ni y following that relation or rule or law. Okay? So domain of a function, muna siya kun na siya mga number na siya set, no? Possible values, possible. Nganong possible values? Because not all the time nga ang set of real numbers mo qualify as domain of a function. Okay, mo nang ningon ta for which the function is defined. Kay naay mga kaso, there are functions nga dunay mga numbers nga dili defined. And those numbers which make our function not defined, walay labot sa tawgo nato nga domain. Okay? So, in this discussion, atong move on ang domain as DOM. And for the range, ato siyang nubuon pagsulat as run. So, maingon po ta og range, mao ni ang mga posible nga mo resulta, the possible values of y. Okay? So, let's have an illustration. For example, doon na ko function nga f. Ang definition niya is f of x equals x plus 1. Linear function siya, di ba? So, to determine the domain, dom f, and the range of the function f or run f, ingon ani ang atong analysis. Tanawon lang nato. Is there a possible value of x nga dili ni siyang function f defined? Posible ba nga mahimo siyang undefined? Okay?
So kung adunay number o real number nga makapahimo sa atong function f nga dili defined, okay, wala siya labot sa atong domain. Pero kay linear function man ni siya, kung madumduman nato ang iyang graph is aligned, boti pa sabot nga ang atong x can be replaced, ang x nato diri mapulian og bisan unsa nga real number. O kada butang nato replace sa x by a real number, aduna po'y unique value of y nga mogawas, which is also a real number. So for this function f, diretso na tong masulti that the domain of the function f is the set. So, set, we're using a set builder notation here. Kay dili nato mahurot pagsulat ang tanan. Dili nato masulod, no? Dili nato ma-enumerate ang tanan nga mga real number. So, mo gamit tag set builder notation. So, ang atong domain, maogyod ang tanan nga mga x. Such that, kining atong x real number. So that's the domain. And it follows also that the range of the function f is the set of all y values. Basta kay kanang y nimo is a real number. Okay? So para masada na to, dogang ta. This one. So we have here another example that is function z. So natay function z. Ang definition sa atong function z is this. 1 over x. Now, tan-aw nato ni siya. Atong dumdumon nga kung kining x pulian nato og 0, the function, okay, or this will become undefined. Meaning, our function z is not defined when x equals 0. Diba? Pero, for any real number, except 0, so wala lang gilabot ang 0, do not tay value nga real number nga atong pwede makuha. So, to determine the domain of this function z and the range of this function z, mo ni ang atong analysis o atong solution. So again, balik ko na to. Dili pwede ni siyang x equal to 0 kay mahimo siya nga undefined. Okay? So, with this, we can say that z is undefined when x equals 0. Which means, dili pwede ang x mo equal sa 0. So, therefore, x cannot be equal to 0. So, sa ato pa, ang atong domain sa function z, bisan unsa nga real number, dili lang gyud siya equal sa 0. So again, nagamit ta og set builder notation. So naatay x, real number na siya, no? Kay may giingon dire, pero di lang gyud siya mo equal sa 0. Kay again, ang function mahimo man nga undefined. In terms of the range of function z, no, atong hatagan gamay nga simple analysis. If you replace this x by a number greater than 0, for sure gid ta, no, nga ang value niya labaw pod sa 0. Kung kining x atong pulian og value nga less than sa 0, for example, negative 1. Negative 1 is less than 0. So, 1 divided by negative 1, that is negative 1. So, pulian na nimog negative 2. Ang maresulta na, 1 divided by negative 2, that is equal to negative 2, which is less than 0. So, muna ang atong analysis, whenever x is replaced by a number greater than 0 or less than 0. Okay, sa ato pa di ay dayon nga ang atong range ani nga function z
No, mga real numbers lang gihapon. Ang atong range mga real numbers lang gihapon, pero dili gyud siya mo equal sa 0. No? So ang atong y is greater than greater than 0 or less than 0. So ana lang pag-ila sa range of a given function. So naa kay analysis. When it comes to a rational function, ang imong tan-awon pag-una ang denominator. For what value of x? Unsa man nga number mahimo ang atong denominator nga 0. Kana nga number nga nakapahimo sa atong denominator nga equal sa 0 ayaw i-appeal sa atong domain. Okay? Then analyze kung mauto nga number ang dili pwede ma-appeal sa atong domain. So analyze sa dayon kung unsay mahitabo kung ang imong x pulian sa mga real numbers nga siya define. Another example, kini atong function h. No, si function h is defined by this. So, muna atong definition. 1 over x minus 1. So, sa atong analysis dinhi, ang denominator nga x minus 1 mo equal sa 0 when x is equal to 1. Therefore, si x diri cannot be equal to 1. Kay ma-equal man siya nga 0. And that makes function h undefined. So si x equals 1, kini si 1, dili na nato i-appeal sa ato ang domain. So, ato na dayong maibawan. So, ang domain sa atong function h ani, real number lang gihapon, wala lay labot si 1. Walay labot si 1. Okay? Anita sa range. Okay? Sa range. Meaning, mga values nga mo gawas every time si x pulian nato. Si una ni atong analysis. Bali, kung naatay bali kuan kining x axis o y axis. 1 man na siya, no? Kini nga number, diri na ni siya mo ni nga number. Diri, 1. Dili nato ni magamit in place of x. But pasabot, tanang numbers dinhi sa 1. No? Tanang numbers dinhi sa 1. Kani, muni. Tanang numbers to the right of 1. Dire, kana dinhi, din napita. Dining dapita nga mga numbers diha. So, labaw sa 1. O mga numbers nga less than sa negative 1. Mauray imong pwede maggamit. No? Muna siya ang imong domain. Muray imo. So, imong pulian ni siya o mga numbers ning x dinhi, kini dire, pulian ni mga numbers nga dako sa 1 o gamay sa 1. So, for example, kung 1, dako sa 1, pulian ako ni siya og unsa man. For example, 2. So, unsa may resulta? 1 over, kung 2. 2 minus 1, 1. So, 1 over 1, that's equal to 1. So, klaro kaayo nga kada puli nato aning x og number greater than 1, ang atong function h adunay value nga labaw sa 0. Di ba? Labaw siya sa 0. Kaya karon na man siya positive. Tama? Now, kung ato po ning pulian og number nga less than sa 1, pananglitan less than sa 1, 1 half. Less than sa 1. So, ang resulta ni, 1 half minus 1, that's negative 1 half. So, 1 divided by negative 1 half, that's equal to negative 2.
Kung pulihan nato ni siya og 0, natay 1 divided by negative 1. Kay 0 minus 1 is negative 1. So 1 divided by negative 1, that's equal to negative 1. So ato mong mabantayan, no, we can observe that every time you replace x by a number less than 1, ang resulta sa ato ang computation is that the value is less than 0 kay negative man. So sa ato pa, ang range ani nga function h niara dire kini mga real numbers lang gihapon. Pero dili gyud may tabo nga ang atong range dinhi mo equal sa 0. So in most cases, when it comes to rational function, tan-awa una ang iyahang denominator. Okay? Once you determine that value or values of x nga makapahimo sa function nga undefined, sayo na nimo pag-determine ang range sa atuang function. Okay? Now, last example. We have another function h, pero this time, this function h is defined by this x squared, a square function. To determine the domain and the range of this function h, analyze lang po nato. So, klaro kaayo that kining atong function h is defined for every real number. Dili gini mahitabo nga ma-undefined. Bisan unsa nga value sa x ang atong isulod. So automatically we can say that the domain of function h is the set of real numbers. But in terms of the range, ato na siyang dumdumon nga the second power of a number, second power, for example, ilisdan nako ning x og 0. Ang second power niya 0. Kung kining x akong pulian og number nga labaw sa 0, for example 1. So 1 squared is 1. Pulian ako og 2, 2 squared is 4. So we are sure that every time I replace x by a number, pulian ako og number nga labaw sa 0, dunay resulta nga labaw sa 0, greater than 0. Kung pulian ako ang x og number nga less than sa 0, say negative 1. Negative 1 squared, that is equal to 1. Ang resulta, labaw sa 0. If x is replaced by a negative 2, negative 2 squared is 4. So labaw gyapon sa 0. Therefore, ang pinakagamay nga value di ay ani niya, no? Ang pinakagamay nga value sa x squared happens when x is replaced by 0. And for any real number in place of x, magamay man sa 0 or dako sa 0, ang value labaw pod sa 0. So kung ato tong i-combine tanan, mo resulta nga ang range sa ato ang function h. So this should have been function h. Wala na ako ma-erase, no? So muna atong domain, pero ang atong range unsa man, the set of real numbers such that ang value sa y pinakagamay 0 og labaw sa 0. Okay? Kung naangayan nato ang atong video ug doon na pa kamoy gusto nga mga topic nga atong i-discuss, please don't forget to like this and ibutang diya sa comment kung unsay inyong gusto nga topic nga atong isunod niini. Og moingon ako, stay safe and good day.